Hello guys. So, mao ni ang akong chicken barbecue. So, ako na siya ang gi-marinate. Pwede ninyo i-marinate within 1 hour or overnight para mas swak talaga yung lasa. So, sa akin is 1 hour lang. Madalian lang. Pero, depende naman yan. So, ang chicken barbecue is kailangan siya i-marinate with vinegar, soy sauce, salt, brown sugar, ground pepper powder, and ketchup. Yeah, and also garlic. So, pwede mo mag-add og sigon sa unsa ninyong mga gusto. So guys, mo ni ang akong kind of barbecue. Dili siya katong barbecue nga giihaw. Gusto ko nga barbecue, ingon na ani, lutoon di siya, as in nga lutoon. Dili ko ganan sa sugba-sugba lang. So. Dami jud siya guys, promise. So guys, mauni na siya. Oh. Ana siya isus. Na pwede ibaho sa inyong kanon.